Manindog ta tanan mga igsoon. Hallelujah. Adto ta sa pagtapos sa atong panimbahon karon. Let us raise up our hands before the Lord and let us pray. Hallelujah. Most gracious and heavenly Father, we thank you so much, Lord God. Nining takna sa kabuntago no Dios. Hallelujah. Salamat sa kalipay, sa kadasig, sa panalangin Ginoo nga imong gihatag Ginoo in store for us, Lord God. And Lord, as we close this service Ginoo, ikaw Ginoo magasilyo Ginoo sa mga pulo nga among nagadungog karon, Lord God, nga walay buhat sa kaaway Ginoo nga makakawat ni adto, Lord God. Lord, nga magpabilin ka to sa among tagsa-tagsa kasing-kasing ug among unahuna, Lord, nga among maaplikar kadto Ginoo sa among pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon o Dios. Salamat, Lord, sa imong kaayo, sa imong paghigugma nga ri kanamo, Lord God. And Lord, we continue to pray, Lord God, that you are going to cover us with your precious blood, Lord God, as we depart from this place, O God. Bisan pa man sa among mga uban pa nga mga buluhaton ining tibok adlaw Ginoo, ikaw o Dios mag-auban ka namo, Lord God, maga-protect ka namo, Lord God, maga-bless ka namo, Lord God. And Lord, I pray, Lord Jesus, nga imong buhungon sa panalangin ang tagsa-tagsa nga niya karon sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God, nga mahimo ming blessing ato sa uban Ginoo. Among kinabuhi Ginoo, mahimong blessing ato sa uban o Dios. Ug salamat, Lord, nga imo ming gamiton, Lord God, para sa imuhang kahimayaan, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. All the glory and honor belongs to you, Lord God. Thank you, Lord God. Hallelujah. O karon ang gugma sa Dios, ang grasya sa anak, ug ang pakigdait sa balang espiritu magauban ka nato gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Ang tanang mga anak sa Dios moingog amen. Amen. Maayong adto sa tanan mga igsoon. Hallelujah. Oh, I